Amihan ang hangin. Gikan sa bukid guys ang hangin. So means linaw among dagat ani. Amihan, di istorya sa kuan guys. Istorya sa usa ka tawo. Di ako noy bagyo ba to? Ano, hangin? Unggoy. So, sa naman istorya ay unggoy. Ang unggoy kuno guys, ang napakanaog sa kahoy, ang amihan ra. Kay naglumba man to sila og istorya nga kung kinsay makapakanaog sa unggoy diya sa usa ka punuan sa kahoy. Una kunong ni buhagay si habagat. Paspas kuno kaayo nga ni kuan guys, ni bulot sa hangin kay aron jud makakanaog si unggoy. Ang unggoy guys, human jud kuno manaog kay ni hugot man kuno paghawid sa maong kahoy. Mao ang unggoy guys, hadlok magmahulog ni gakos pag-ayo sa kahoy. Wa gyud makakapakanaog si habagat guys. Ang nagpagawa na po sa iyang katakos aron makakanaog si unggoy sa maong kahoy. Si amihan. Amihan nga hangin guys sa maaron. Maoy nakapanaog sa unggoy. Ngano man? Dipagawas ang amihan guys og huyuhoy nga hangin. Inanay guys. Dala sa bugnaw nga hangin. Hunahuna ni unggoy guys, linaw na, hapsay na yang hunahuna. Nidali og kanaog ang unggoy guys, kay wa na may hangin. Kay ang amihan hinay-hinay man nga muhuyo-huyop sa hangin. Nanaog yun kuno ang unggoy guys. Mao na nga ang unggoy nanaog pinaagi ni amihan. Dili pinaagi ni habagat. Tinuod gani guys. Bitaw guys, atong sagul-sagulan ng atong vlog o mga pasiaw guys, kay parang di ta maburing. Magpalay na po ko panagsa guys, o magpag-joke-joke na po ko panagsa. Parang malingaw ta. Dili ta magkaliyog sentimento, kay labi na kay nag-uol pa ko. So ako lamang lingawan ang kogaling ang pinaagi ani guys. A few moments later. Duha ka buok na kuno dako sa usa ka buki kano. Marlon sa unumbok kuno sa bundakan. Unumbok ka Marlon. Daghan nga ani so gusto sa bundakan. Gagmay na pay gagmay na. Dana sa lindato pud usa. Wa mo ambit ante. Awo mo. Wa pa madto wa pay timbang. Ini. Atan pa sang kurasa. Nagpasalamat po ko guys sa Ginoo kay gitagaan grasya si Alex guys. O at mga tulingan dagko niyang nakuha niya guys. Nagpasalamat lamang po ko kay nisaada ba po si Ma'am Amy nako og isda karong adlaw. So iya jud ning duha ani guys. Salamat guys sa inyong pagsilip o utang ko kaninyo ang ako ang social media karon o ako mayon bye bye.